Mas pakusgan karon sa mga pulis ang school zone patrolling hilabi na panahon sa dismissal og peak hour human sa nitabong kagubot sa mga batan-on sa barangay Alpyongto, Davao City niadtong Lunes sa hapon. Unom ka minor de edad ang na-rescue kay nanunggab og duha ka estudyante nga pauli na unta niadtong higayuna gikan sa eskwelahan. Tungod sa insidente, mas palikunon sa Davao City Police ang ilang pakigalayon sa mga school head ug barangay official aron malikayan ang riot sa kabatan-unan gawa sa mga eskwelahan. Nanawagan ng kapulisan sa mga eskwelahan ug barangay sa Davao City nga magpatuman og mga lakang aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa mga estudyante. So adunay responsibilidad ang eskwelahan, ang barangay para mag-uban mi sa pagsugbuan nga mga problema. We admit nga medyo nanggawas ni sila karon no. Compared sa una. Sumala sa Davao City Police, mas maayo sab nga magbutang og gwardya ang eskwelahan ug magpatuman og inspeksyon sa mga gamit sa tanang mosulod sa eskwelahan aron malikayan ang posibleng hulga sa seguridad. Gipakusgan na sab sa kapulisan ang curfew sa minor hasta ang sagop kabataan nga programa. Kanang gabi rescue sila. Ang CSWDO with our in-house nga mga WCPD sa QRT, aduna sila round up nga kaning rescue matag gabi para i-rescue ka ng mga bata, mga minor de edad and naglakaw-lakaw sa dalan without having accompanied by their parents, i-rescue sila tapos i-turn over sila sa barangay kung taga-asa sila, ipatawag ang ilang ginikanan. Aminado ang Davao City Police nga bisan pa sa ilang regular nga pagpatrolya sa mga eskwelahan, dili nila masiguro ang pagbantay sa tibok adlaw tungod sa kakulangon sa ilang mga personahe. Pero luyo sa kakulang sa mga pulis, nagpasalamat gihapon ang Davao City Police Office sa lokal ng gobyerno tungod sa dugang persa gikan sa Civil Security Unit kun CSU nga nitabang sa pagbantay sa mga eskwelahan. Busa girekomenda sa kapulisan sa mga barangay nga magpaligon sa pagbantay pinaagi sa mga tanod tungod kay dunay pipila ka mga batan-on hilabi na katong nalambigit sa mga gang nga posibleng magdalaw kagubot patok sa ubang mga magtutungha. Gipasabot sa Davao City Police nga ang kaluwasan ug seguridad sa kabataan dili lang responsibilidad sa mga pulis apan sa tibok komunidad. Busa giyawag nila ang kooperasyon sa katawhan nga mutabang sa pagbantay aron mapadayon ang kahapsay ug kalinaw ingon man luwas nga palibot hilabi na alang sa mga estudyante. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.